Ano ba na sa iyong kaagi karon? Mao kini usa ka babay nga nagpuyo sa Dumaguete City nga tampo nagdasangan nga Nina. Mao kita mga hikalang kaagi ni Nina nga taga Dumaguete City uban sa Awit ngayon gipangayo. Awit nga naguluhan, Now That I Have You. Now that I have you, everything just seems so right. Now that I have you. Ang mong kaagi gibuhatan no doa sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ng Priscilla Raganas. Kamusap mga higalag, mga suking paminaw, kinasingkasing kong gidabit sa papanaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagaw. I-address lang ni ining tulumanon, Handumanan sa Awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.